Konnichiwa minasang. Welcome sa akong channel. Hinapon tabay. Niining lisona atong tukion ang conjugation nga zuni ug ang iyang mga kombinasyon sa mga auxiliary verbs nga sumu, iru ug oku. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Sa leksyon 92, atong gihisgutan ang negative te form nga naide. Pangalitan kini nga sentence construction. Samtang di mubuhat sa action 1, mubuhat ko sa action 2. Ang action 1 ining higayuna i-ekspresar gamit ang naide. Apan pwede pud ni pulihan sa conjugation nga zuni ug mopasabot samtang way buhat-buhat sa action 1, mubuhat ko sa action 2. Ato nang rebihon unsa ang pagporma sa zuni conjugation. Sa mubong pagkasulti, ang zuni gikan sa plain simple negative tense o ang nai form sa verb. Ang nai pulihan lang og zuni. Ehemplo, taberu mukaon. Tabenai di mukaon. Tabezuni way kaon-kaon. Yomu mubasa. Yomanai di mubasa. Yomazuni way basa-basa. Apan lahi ang irregular verb nga suru. Gikan sa suru mubuhat ngadto sa shinai di mubuhat og sezuni way buhat-buhat. Mutan-aw tag tuto ka sentence nga ehemplo gamit ang zuni. Pirmirong ehemplo atong sentence, nakapasar siya samtang way tuon-tuon sa level 1 sa Japanese language proficiency test. Samtang way tuon-tuon. Ang motuon kay benkyou suru og mo conjugate kini ngadto sa benkyou sezuni. Ug sa hinapon ang atong sentence, kare wa toku ni benkyou mo sezuni Nihongo no ryokushiken 1級に合格した。彼は特に勉強もせずに日本語能力試験1級に合格した。Nakapasar siya nga way tuon-tuon sa level 1 Japanese language proficiency test. Sunod nga ehemplo, ang pagkaon nga way hugas-hugas sa kamot kay dili hinlo. Way hugas-hugas. Ang muhugas kay araw. Di muhugas, arawanay. Way hugas-hugas, arawazuni. Ang atong sentence sa hinapon, te o arawazuni shokuji o suru no wa fueisei desu. Te o arawazuni shokuji o suru no wa fueisei desu. Ang pagkaon nga way hugas-hugas sa kamot kay dili hinlo. Gigamitan natong particle no pag nominalize sa subject ug pwede nimo ma-review ang pag-nominalize gamit ang no ug koto sa leksyon 44. Sunod nga ehemplo, kasagaran sa mga bahay sa hapon, di katugutan nga musud nga way hukas-hukas sa imong sapatos. Way hukas-hukas. Ang muhukas kay nugu. Negatibo, di muhukas, nuganay. Way hukas-hukas, nugazu ni. Atong sentence sa hinapon, ippan ni nihon no ie de wa kutsu o nugazu ni agatte wa ikemasen. Ippan ni nihon no ie de wa kutsu o nugazu ni agatte wa ikemasen. Sa ordinaryong bahay sa hapon, di ka tugutang musaka kung di ka maghukas sa imong sapatos. Ang tewa ikenay conjugation mo ekspresar og pagdili ug imo ning ma-review sa leksyon 38. Ang pinakaleksyon nato karon kay ang pagkombinar sa zuni niining tuto ka auxiliary verbs. Ang sumu kung siyara kay pasabot matapos o masulbad. Ang iru kung siyara kay pasabot mo eksistir para nis mga tao ug hayop. Ug kini isip auxiliary verb ipare sa te form sa mga verbs pag-ekspresar sa progressive tense. Mga aksyon nga nagpadayon, te iru, nga ato nang gituki sa leksyon 33. Ang oku kung siyara kay pasabot mobutang. Pero isip auxiliary verb nga ipare sa te form sa mga verbs mo pasabot mobuhat daan. Ang te oku conjugation nga ato nang gistudyuhan sa leksyon 90. Ang zuni mo kombinar sa afirmatibo
ug negatibo niining mga auxiliary verbs. Sa kaso sa sumu, makapurma tag zu ni sumu ug zu ni wa sumanay. Kung negatibo ang conjugation, ang hinapon kasagaran mo gamit sa particle wa, busa zu ni wa sumanay. Para sa iru, adunatay zu ni iru ug zu ni wa irarenay. Ang irarenay kay negative shortcut ability conjugation kini sa inay. Zu ni wa irarenay. Para sa oku, ang duha ka conjugation kay zu ni oku ug zu ni wa okanay. Matnguni nga kining mga auxiliary verbs makonjugate ngadto sa ubang mga verb tenses ug modalities nga ato nang natuki sa mga miaging leksyon. Karon, atong tan-awon ang tagsa-tagsa niini ug unsaon ni sila paggamit. Sugdan ta sa zu ni sumu. Pasabot sa zu ni kay way buhat-buhat ug ang sumu kay masulbad. Masulbad nga way buhat-buhat, busa okay ra nga way buhat-buhat. Maumao kini sa conjugation nga nakte mo i, pasabot di kinahanglan mo buhat, nga atong natuki sa leksyon 52. Karon ang negatibo, zu ni wa sumanay. Mao gihapon, ang zu ni kay way buhat-buhat ug ang sumanay kay pasabot di masulbad. Di masulbad sa way buhat-buhat, busa kinahanglan buhaton. Ug maumao kini sa conjugation nga must o kinahanglan mo buhat nga ato nang natuki sa leksyon 63. Karon, mutan-aw tag mga ehemplo nga mga sentences sa kada usa niini sugod sa zu ni sumu. Tungod kay daghan ko gipamahaw, wa ko kinahanglan mukaon og paniudto. Wa kinahanglan mukaon. Ang mukaon kay taberu, negatibo, tabenay, way kaon-kaon, tabezu ni. Busa ang tibok sentence hinapon kay asa gohan o taksang tabeta kara, hiru gohan wo tabezu ni sunda. Asa gohan o taksang tabeta kara, hiru gohan wo tabezu ni sunda. Tungod kay daghan ko gikaon sa pamahaw, di na ko kinahanglan mukaog paniudto. Sunod nga sentence. Tungod kay aduna ko'y tinigom, di ko kinahanglan manghuam og kwarta gikas bangko aron ipalit og bahay. Di kinahanglan manghuam. Ang muhuam kay kariru. Negatibo, karinay. Way huam-huam, karizu ni. Busa ang atong sentence sa hinapon. Chokin ga aru kara, ie o kao tame ni ginko kara okane o karizu ni sumu. Chokin ga aru kara, ie o kao tame ni ginko kara okane o karizu ni sumu. Tungod kay aduna ko'y tinigom, di ko kinahanglan manghuam sa bangko aron ipalit og bahay. Ang pseudonoun nga tame kay mo ekspresar og tumong ug ato na ning gituki sa leksyon 67. Sunod nga sentence. Kung aduna kay all you can ride pass, di ka kinahanglan mo palit og ticket kada buwelta. Di kinahanglan mo palit. Ang mo palit kay kaw. Negatibo, kawanay. Way palit-palit, kawazu ni. Busa atong sentence sa hinapon. Norihodai no pass ga aru to maikai kippu o kawazu ni sumu. Norihodai no pass ga aru to maikai kippu o kawazu ni sumu. Kung aduna kay all you can ride pass, di ka kinahanglan mo palit og ticket kada buwelta. Ang to nga gipare sa verb nga aru aron mo porma og aru to mo ekspresar og kondisyon. Kung inig, pwede nini mo ma-review ning konjugasyon na sa leksyon 62b. Karon mo tan-aw tag mga ehemplo para sa zu ni wa sumanay nga mo pasabot og kinahanglan mo buhat. Pirmirong ehemplo, tungod kay kinahanglanon nako para sa akong pagtuon, kinahanglan ko mo palit sa libro. Kinahanglan mo palit. Gamito na po nato ang verb nga kaw mo palit, kawanay, kawazu ni, way palit-palit. Hubad sinapon, benkyou ni hitsuyou desu kara, kyokasho o kawazu ni wa sumanay. Benkyou ni hitsuyou desu kara, kyokasho o
kawazu ni wa sumanay. Tungod kay kinahanglanon ako sa akong pagtuon, kinahanglan ko mopalit sa libro. Sunod nga ehemplo, kung mahimo nang naandan ang pag-ehersisyo kada adlaw, ang mahitabo kay kinahanglan nagyong mag-ehersisyo adlaw-adlaw. Kinahanglan mag-ehersisyo. Ang mo ehersisyo kay undo suru. Ang suru mo'y atong i-conjugate. Negatibo kay undo shinai. Why ehersisyo kay undo sezu ni. Busa ang sentence sa hinapon, mainichi undo suru shukan ga tsuite kuru to undo sezu ni wa sumanaku naru. Mainichi undo suru shukan ga tsuite kuru to undo sezu ni wa sumanaku naru. Kung mahimo nang naandan ang pag-ehersisyo kada adlaw, ang mahitabo kay kinahanglanang mag-ehersisyo adlaw-adlaw. Ang nakunaru nga conjugation nga atong gigamit diri mo-ekspresar og di na mobuhat og imo ning ma-review sa leksyon 72. Sunod nga sentence, tungod kay adlaw mas basura ugma, kinahanglan ipagawas nako ang basura karong gabhiuna. Kinahanglan ipagawas. Ang mopagawas kay dasu. Negatibo kay dasanay. Way pagawas-gawas kay dasazu ni. Busa atong sentence sa hinapon, ashita wa gomi no hi dakara konya gomi o dasazu ni wa sumanay. Ashita wa gomi no hi dakara konya gomi o dasazu ni wa sumanay. Tungod kay adlaw sa basura ugma, kinahanglan ako ipagawas ang basura karong gabhiuna. Sunod nga auxiliary verb kay ang iru mo existir. Atong affirmatibo kay zuni iru. Zuni way buhat-buhat ug iru mo existir. Mo existir nga way buhat-buhat. Sila ang pagkasulti mo padayon nga di mo buhat. Maumaon is negative progressive tense nga teinay nga ato nang gituki sa leksyon 33. Ang negatibo kay zuni wa irarenai. Zuni way buhat-buhat og irarenay di maka-existir o di mahimutang. Di mahimutang nga way buhat-buhat. Sa laing pagkasulti, ako gyung mabuhat. Di na ako mapugngan akong kaugalingon og makabuhat gyud ko. Karon mo tan-aw tag mga ehemplo sugod sa zuni iru. Atong ehemplo, kumuundang kag kaon og kanon usa ka semana, imong blood sugar siguradong manaog. Muundang og kaon. Ang kaon kay taberu, negatibo, tabenai, way kaon-kaon, tabezu ni. Atong sentence ay napon, 1週間ぐらい白ご飯を食べずにいれば、血糖値が下がるに違いありません。1週間ぐらい白ご飯を食べずにいれば、血糖値が下がるに違いありません。Kumundang kagkaon o kanon usa ka semana, siguradong manaog ang imong blood sugar level. Nining sentensa atong gigamitan og ba conjugation. Ang ba conjugation mo ekspresar og kondisyon, bali kung o dihang nantuka. Ug imo ning ma-review sa leksyon 62D. Ang ni chigay arimasen mo ekspresar og taas nga kasiguraduhan. Ug imo pud kining ma-review ning konjugasyon na sa leksyon 74. Sunod nga ehemplo, kung magpirmi kag di magtigom og kwarta, ang gawas kay bisag tiguang naka, kinahanglan kag gihapon mo padayon og trabaho. Magpirmi og di magtigom. Ang magtigom og kwarta kay chokin suru. Negatibo, chokin shinai. Way tigom-tigom, chokin sezu ni. Busa atong sentence hinapon, chokin mo sezu ni iru to, toshi o totte mo 働き続けなくてはならなくなるよ。貯金もせずにいると、年をとっても働き続けなくてはならなくなるよ。Kung magpirmi kag di magtigom og kwarta, ang gawas kay bisag tiguang naka, kinahanglan kag gihapon mo padayon og trabaho. Ang conjugation nga nakute wa naranay kay usa sa mga paagi pag-ekspresar og must conjugation o kinahanglan mo buhat. Og imong ma-review ang must conjugation sa leksyon 63. Katapos ang ehemplo, kung di moundang og panigarilyo, nakabati ko nga dali ra makanser. Di moundang. Ang moundang kay yameru.
Negatibo, yamenai. Why undang-undang, yamezu ni. Ang hubad sinapon, tabako o yamezu ni iru to gan ni nariyasui sou da yo. Tabako o yamezu ni iru to gan ni nariyasui sou da yo. Ang so sa atong sentence mo indikar og hihong-hihong og imo ning ma-review ning konjugasyon na sa leksyon 87. Karon sa negatibo, zu ni wa irarenai nga pasabot di nako matabang akong kaugalingon o di gyud ko makapugong sa akong kaugalingon og makabuhat gyud ko. Atong sentence, kung moadto ko sa Japan, di gyud ko kapugong og makapalit gyud ko og mga electronics sa Akihabara. Ang Akihabara maoy electronics district sa Tokyo. Ang mopalit kay kao, negatibo, kawanai, way palit-palit, kawazu ni. Atong sentence, Nihon ni iku to Akihabara de denki seihin wo kawazu ni wa iraremasen. Nihon ni iku to Akihabara de denki seihin wo kawazu ni wa iraremasen. Kung moadto ko sa Japan, di gyud nako mapugngan akong kaugalingon og makapalit gyud ko og mga electronics sa Akihabara. Sunod nga ehemplo, ang istorya anang teleseryeha nindot kaayo og di gyud ko makapugong nga makatan-aw kada adlaw. Di makapugong nga mutan-aw. Ang mutan-aw kay miru, negatibo, minai. Way tan-aw-tan-aw, mizu ni. Sa hinapon, sono terebi drama no story ga omoshiroku mainichi mizu ni wa irarenai. Sono terebi drama no story ga omoshiroku mainichi mizu ni wa irarenai. Ang istorya anang teleseryeha nindot kaayo og di gyud ko kapugong nga makatan-aw adlaw-adlaw. Sunod nga ehemplo, lami ang mga niluto sa akong asawa ug di gyud ko makapugong mukaon og daghan. Di makapugong mukaon. Taberu, tabenai, tabezu ni. Ang hubad sa sentence hinapon, kanai no ryori ga oishikute tsui takusan tabezu ni wa irarenai. Kanai no ryori ga oishikute tsui takusan tabezu ni wa irarenai. Ang atong katapusang auxiliary verb kay oku, nga pasabot isip auxiliary verb kay mubuhat daan. Ang afirmatibo, zu ni oku. Zu ni way buhat-buhat. Oku mubuhat daan. Way buhat-buhat daan. Sa laing pagkasulti, di una mubuhat karon. Ang atong negatibo, zu ni wa okanai. Mao gihapon, ang zu ni way buhat-buhat ug ang okanai kay di mubuhat daan. Bali, di mubuhat daan sa way buhat-buhat, sila ang pagkasulti, mubuhat man lang gihapon o siguradong mubuhat gyud. Maumao kini sa conjugation nga ni chigay nai, nga ato nang gituki sa leksyon 74. Karon tukion na nato ang zu ni oku. Pirmirong ehemplo, nasuko gihapos papa, busa mas maayo pa nga di una nako istoryahan. Di una istoryahan. Ang istoryag tao kay hanashi kakeru. Negatibo, hanashi kakenai. Way istorya-istorya, hanashi kakezu ni. Atong sentence napon, otou-san wa mada okotte iru no de hanashi kakezu ni oita hou ga ii. Otou-san wa mada okotte iru no de hanashi kakezu ni oita hou ga ii. Tungod kay nasuko pas papa, mas maayo nga di una nako istoryahan. Ang conjugation nga ta hou ga ii mo ekspresar og tambag ug imo ning ma-review sa leksyon 56. Sunod nga ehemplo, tungod kay moari pa Santa Claus, di una ta mga tog. Di una mga tog. Ang matog kay neru. Negatibo, nenai. Way tugtog, nezu ni. Atong sentence na pon, Santa-san ga mada kuru kara nezu ni okimashou. Santa-san ga mada kuru kara nezu ni okimashou.
tungod kay moari pa si Santa Claus, di una ta mga tuog. Ang masyo conjugation mo ekspresar og tumong o volitions og imo ning ma-review sa leksyon 34. Katapusang ehemplo, di una ko mogawas sabay samtang nagpadayon ang pandemya. Di una mogawas. Ang mogawas kay deru. Negatibo, deny. Way gawas-gawas, desu ni. Hubad sinapon, pandemic ga tsuzuiteiru aida wa ie o desu ni okou. Pandemic ga tsuzuiteiru aida wa ie o desu ni okou. Di una ko magawas sabay samtang nagpadayon ang pandemya. Ang pseudonoun aida mo ekspresar og samtang nagpadayon og imo kining ma-review sa leksyon 60. Karon ang negatibo. Zu ni wa okanai nga pasabot mubuhat man lang gihapon o siguradong mubuhat. Primerong ehemplo, bisag way lami kung gigutom ka, di gid mo mapugngan nga mukaon na lang. Di mapugngan nga mukaon. Ang mukaon taberu, di mukaon tabenai, way kaon-kaon tabezu ni. Sa hinapon atong sentence, tatoe oishiku nakutemo ohara ga hetta tabezu ni wa okenai mono da. Tatoe oishiku nakutemo ohara ga hetta tabezu ni wa okenai mono da. Bisag way lami kung gigutom ka, di gini mo mapugngan nga mukaon na lang. Atong gi-conjugate ang okanai ngadto sa shortcut ability okenai. Tabezu ni wa okenai, di ko kapugo nga mukaon. Og imo kining ma-review ang shortcut ability conjugation sa leksyon 57. Ang temo conjugation atong gigamit diri mo indikar og bisan pa o bisan og. Og imo ning ma-review sa leksyon 50. Ang mono usa ka pseudonoun o particle nga mo indikar og pagtuo og ato kining tukion sa sunod nga video lesson. Sunod nga sentence, nindot kaayo ang libro nga di ko kahunong og basa. Di kahunong og basa. Ang mubasa kay yomu, negatibo, yomanai. Way basa-basa, yomazu ni. Sa hinapon, kono shousetsu wa yomazu ni wa okenai hodo omoshirokatta desu. Kono shousetsu wa yomazu ni wa okenai hodo omoshirokatta desu. Nindot ka ining libro ha nga di ko kahunong og basa. Ang pseudonoun nga hodo mo indikar og kagrabe o level. Unsa man ka anindot nga di na ko kahunong mubasa. Og imo ning ma-review ning konjugasyon na sa leksyon 84. Katapos ang ehemplo, gahi kay sag-o nga bisag giingna nag-ayaw adto, moadto gyud. Moadto gyud o moadto lang gihapon. Ang moadto kay iku, negatibo kay ikanai. Way adto-adto, ikazu ni. Ang sentence ay napon, kanojo wa iku na to iwarete mo, ikazu ni wa okanai hodo ganko desu. Kanojo wa iku na to iwarete mo, ikazu ni wa okanai hodo ganko desu. Gahi kay sag-o nga bisag giing na nag-ayaw adto, moadto lang gihapon. Ang conjugation nga dictionary form sa verb plus na kay mo ekspresar og pagmandar, ayaw buhata. Og imo kining ma-review ning konjugasyon na sa leksyon 41. Ang iwareru kay ang passive form sa verb nga yu, musulti. Pasabot sa iwareru kay sultian. Imong ma-review ang pagbuhat sa passive form sa leksyon 79. Suma total ning leksyon na, ang conjugation nga zuni nga pasabot way buhat-buhat mo kombinar ni ining tuto ka auxiliary verb. Ang sumu nga pasabot masulbad, iru nga pasabot mo existir, ug ang oku nga pasabot mo butang apan isip auxiliary verb mo pasabot og mubuhat daan. Kining tuto mo kombinar sa zuni sa ilang afirmatibo ug negatibo pagmugna og mga bag-ong conjugation. Ang zuni sumu mo pasabot og okay ra nga di mo buhat. Ang zuni wa sumanay kay bali pasabot kinahanglan mo buhat. Ang zuni iru mo pasabot og mupadayon nga di mo buhat.
ug ang z ni wa irarenay kay mopasabot og di ko makapugong ug makabuhat gyud ko. Ang z ni oku mopasabot di una mobuhat pagkakaron, ug ang z ni wa okanay mopasabot og mobuhat man lang gihapon. Ug diri na human ang atong leksyon bahin sa z ni. Sa sunod nga leksyon atong tukion ang pseudonoun particle nga mono. Salamat sa imong pagtan-aw. Otskare sa madesta. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante ang pagpraktis adlaw-adlaw og paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney, nagwats traffic, patubang sa trabaho, naglingkod ra sakyanan o ka break time nimo, balik-balikin nigtana og paminaw ang akong mga training videos nga giplano para lig-on ang imong pundasyon sa hinapon. Ayaw og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni gambarimasyo. Otskare sa madesta.